Gikondenar sa grupo sa mga abogado sa Sugbo ang pag-ambos sa usa sa ilang mga sakop. Si Attorney Inocencio de la Serna sumapat dili angay itarget ang mga abogado kay igura silang mihimo sila ang trabaho. Ang report ni Nico Serino. Hugot nga gikondenar sa Integrated Bar of the Philippines ang pagpamanhig kang Attorney Inocencio de la Serna. Sakop siya sa IBP Cebu City Chapter. Giklaro ni Attorney Regal Oliva, igo ra unta nga mituman sa ilang responsibilidad ang mga abogado. Whatever the reason is, may it be job-related, family-related, or whatever reason it is, there is no reason to take anybody's life. That is not a civilized society that we are facing. Nagtinguha ang IBP, hingusgan ang kampanya kabahin sa personal safety sa mga legal practitioners. Subay sab kini sa ilang panawagan sa mga otoridad, sulbaron ang nahitabo kang de la Serna. Ang pagpamanhig wala makuhai sa CCTV kay giingong nagmalfunction kini. Ipatawag ni RTC Executive Judge Makaundas Haji Rasul ang kadagkuan sa Kimonda Building aron tukion kini. Matud sa huwes, ikaupat na kining higayon nga may nahitabong krimen kundiin ang biktima gikan sa Hall of Justice. This is a shame. This is the Hall of Justice. This is where people come to seek justice. Nagikan din mapusilan mapatyan porbida. What is happening to our country and this city? Clans Gabutin o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.